karon sa Hanupol or sa Balilihan na ba ni? Wa ko sure, pero ara kasagakuan guys, biyahe man ang tami karon padung Tagbilaran kay magasikaso ni sa amo ang ATM card kay aron makapildo na. Unsa magpa-schedule ko kung tiri sa idang EEG. Kanabang mga wire-wire darit o kay may bawat o hani rason karon sa idang pagkilig kay sa nag-EEG naman sa Manila. Ito hospital nga among gipakuanan ni da kamera na tunggalong tungal EEG na sila. Unsa, di ba sa doktor dito? Hindi, nakalimutan ko kung sa clinic sa doktor kay nilagay takaybaw na ng mga butagan. Unsa, gidan EEG pud, wa pud na magmada ang copy. So, mauna nga doktor ni Dagar Tagbilaran gusto makakita. So, utuhan na naman siya og EEG. Hindi, magpa-schedule po karon. Ingin man tong nakasuway nga kinahanglan ko magpa-schedule kaya di mo ko pwede book-in ra. So, wato magdud pud ni kay magkuha na gyud ang itin. Ako na lang magpa-schedule. Pero kung na schedule, pwede na automatic mo ito. Grabe. Sugabuan. So, ako kay bawo guys, so hansod kanos ami daari matanggong. Kaya ang uwan, ana man kakusog. Ang taod na may dari ganina ning silong ko dito. Dan otro na pug uwan nang palagan ni ganing undangan, otro na pug uwan. Silong na pug dari. Loy, gaman motor. Awa din. Parang luhuja gamang motor. Nanipsit. Ako nabasa-basa ko po gamay. Pero, mantalang mo, kanabtan mo takuan. Angay nila sa motor. Buwat ang pandadan doon ito. Color drop. Kanang makita rataan dyan guys. Wako kayo babon siyang kurasan nito kaabot. Pero, kuha na. No, alas 12 naman di ay. Alas 12:20 naman di ay. Alas 12:20 na sud ko. Apa yung tao pag may paniutso. Hang season nito, nagabuka po yung tao. Nagbawag may tao, may pagkaon. Sige guys, makita rataan dyan guys. Kaya aras kapisip. Naisilib. Bye! Nakahi. Hello guys! Dakay na buring. Nagkazimidar ginuwat. Tangan nyo na ikapagod. Yawa na matring. Ato po. Gara na! Gara ba? Okay, sakit eh. Ano reklamo dia? Ano ka nagsida? Nalang tas dapli karsada nagsid. Dari ato ba? Ano ko itak bebe kaya mo wapas konsentrasyon. Ano kaya marag amo? Oh, panintawanan ni. Ano magtalo? Sana nagtaon nato doy, buang na ta. Ano atyak tani. Kanay magbanget, ato basta-basta nagsid-sid dan di ka mananghid na ho. Di ba nahilo? Pag yapaguan maundang guys, sudah agapon mi daari. Hi guys, madung gabi di ana mesa maribuhok. Wa may makalahos sa Tagbilaran kay grabe uwan nga magpagdaanan. Murag di na lang magajud mi pabiyahe. Pero swerte gihapon kay inig taligsik kay makakita man jud mi og kasilungan nga waiting shed. So, pasalamat ang po sa Ginoo nga naabot mig dugay. Naabot mig dugay. Buing nga naabot mi nga sipte lares maribuho. Kuy nga ba ka nagado ka kutsilyo tay? Buing na samad ka na. Ilang kan diri tanaw dai. Grabe guys, uy. Hapit mi banggais ban. Gamaja na laman jay kuwang giingan. Nangilog sila karsada nga na ba po ning ibang driver nga mura namang gajud pud og ila na tanang karsada di man maghuwat og ilahan ng turno nga mo counterflow man gajud mo. Di man tapon na emergency kay pasahiruan man. Grabe ha. Adyo gani kay hinahinay ragdagang undoy makalikay mi. Kapila na gajud na. Grabe din yung mga ibang driver dyan, mga mong. Di sorin sik ka na hinuon. Di kay na radlo ka na ganyan napasinggit gud ko. Oh. Yun na. Adyo pa kukuog yan. Anak pang natrabaho ko. Kung nag-vlog pa lamang ko na to, kuha to. Katong plate number ha, dyan itong i-report. Kung nakuha pa lamang dyan ito na ha, dyan kahit tungad lagis emosyon na nga. Pag nga nan, kilabra man, naramang kusuga, huwag nahagi palagi mi reto, di dyan may mabuhi. Grabe. So nga naman yung uban nga driver nga. Labi nag pasahiruan. Ay, yung among-among nang yung mga pasahiro. Pati yung kay hinagbo, yung pang amungon. Mo din naging nga bisag unsa nimo camping ug naagad di driver nga wat sinanggo kurunto wa agad kay mahimo maamong gajud ka inim sa koy kay na heavy ko si papa ana happy mi banggay jay happy banggay di sawang na mis maribuhok ha grabe arapiyo ta kasada kay daghag daw kay ting uli ron
Mao day putong dahay na disgrasya da aris dari rapod sa kanang San Vicente dapit Maribohok. Ibanggaan pud sila kay nalagi iban kini mga four wheels kay nagsalig kay four wheels man sila. Mangilog-ilog na raman pag krasada. Pero pasalamat ko Ginoo, praise the Lord, hallelujah kay matalikay rami kay kapila na nahitabo na mga banggaan ni. Kanadang darhin na lagi mislas yung magagi. Imo tipas na lamas undoy na madyo undoy kay makabantay undoy kay hinay ra magamang dagan pero kusog pa pud mi padagan patay jud mi. Kay Bangga ako. Dam truck sunod. dam tracking mo radto no maban dam tracking mo binanggaay. Bitaw hapon jud mi mabangga guys. Kapila na jud pero grabe jud Ginoo mo protect gi proteksyonan jud sa Ginoo mo kinahanglan jud sa di pa mo biyahe. Magampo sa jud mga jud sa jud mga muyo sa Ginoo nga protektahan sa lakaw. Di abusada jud. Daghan lagi abusado man ang uwa kay protection sa Ginoo. Patay. Kamo ka, patay ka. Hello. Patay ng tao. Ay, madong gabi, danas mga Julie, kay nilakaw man po sila. Hi. Ako mo gabi. Bubulong ka mo Gabo gabo. prita. Kabagagad mo lagi ba? Para di kinarton magda. Di. Yes, Kuya Eric ug sa Ate Julie abot na sila. Wala na hanap niya. Ibaan ko. Kay. Banggaan ni Sban. Hoy, Ginoo Diyos ko. Lagi, ba't gani kinakain namin? Kay niramagang Ano naman? Wala, mabangga na sila kay nangilog og daan. Nanan sa mga motor. Araw-araw mabangga lagi kay nakadali ra ni. Gabi ko na banggan kung pamiya ka. Gibanggaan lagi mi, sa kanili kay man maybe wala mi Wala mabangga. ni counter flow sila O na. na pa sa protection sa Ginoo. Hapit lagi, lagi ko nga suwagit lagi ko hapit kumahagos mo to. Krata man ako, kiniingon na shh. Kila sa lapit? Na nagusawang. Sa atong Malbo? Biyahe siguro tugloon. Tubig. Jawal ka sa bitugan. Sabi paglingi nang wa na. Yung kilabra lagi ang kusugang mura. Ingan na ra. Sa driver. Katukan. Driver. Na. Suko-suko kayo na. Laban na pa suko. Di, tinagod bitaw. Grabe. Kapila na itapo na mo. Mga bandod ka sa gana. Mga driver, mga van, mga danghag, mga... Mga pasahiruan ra ba dyan? Okay rang tag. Napay emergency, napay ambulansya kay. Paraplin magdita kay ka na. Importante man dyan nato. Man dyan ang kagion. Makaamong mo. Among mugtaw ha. Jadi sama kaki kan? Mau na, nagkuhan Okay, naka-process na ka? Sa kadlaw dyan nun hapit kay. Uy, klaro. Sa process pagkas maribok. Siya manina, ipasa man di kasmin. Anto di Ipasa bitaw. Para sa amo po. Ubay lang po. Process mas Ate Julie Costa Lady. Alungsod. Nag-vlog ka. Oo, kaya rin mga basa. Nag-process dyan sa postal ID kay para ma-verify na sila po. Sige guys, hado sa guys ha. Magsikat-sikat sa amin. Diyan. Kita rataan dyan kung sa pa ilaing tulumanon rong gabi na. Salamat sa Ginoo. Pila ko dai. Pila ko no si Jajay. Project. Siya basig wa tumatareng. Tareng nga kay ipasa makay yung teacher. Sa dito na niya. Basig wa na mao, basig may nga nag Finish product. Gusto mo makapasar. Ikaw pag-iwa-iwa dalong. Kurang. Siya, mura man lagi pag kuan. Nasa restaurant. Ayun, nagkahila. Hila kuko kapil. Hila kuko kapil. Hi guys, madyong gabi eh. Naulit na may higa. May message sa tricycle. Sinsa naman guys sa mga naong karon nga grabing luzaha. Sinsa naman kaadyo nga grabing luzaha sa mga naong. Kay karong adlaw guys, February 12. Nas bugol. Aligsan siya. Jadi ba, ingan ko yung jug hapon nga, hapit ni banggai po. Nakanyumdum ko sa istorya sa
kananay tatay sa gagmay pa mi nga datong gagmay pa mi kay namat dyan mi baboy da ako'y maguwang datong day sakit ba da ingas tatay kini ko nung atong mga pet kini ko nung atong mga binuhi so kahilak na ko Biasa ko ginawa dari. isip mo kaya nakapagtar kini ko nung atong balik ta okay. Kini ko nung aso lang ko madagan na ito sila. Kini ko nung atang mga pet o binuhi. Kuan ko ni sila. Musalbar ko na ni nato. Hindi tayo hindi. Marap yung naanaanaan. Kay lagi hapit man dyan mi. Kay laliman ka na feel good na hagbaan yan kilab da ari sa habaga. Ya. Karong buntag February 12. Yung tawag ag kanang igsuon ni undoy nga napislat lang ko ng uong ni bugoy nata lang ko ng uong bugoy na ligsan ko ng skutsi ja mo to tato mis tagwilaran ganina kay malagi to nga gaasikaso pugkus ko ani tiri iiji dito ko sa Ramiro so undoy kay dito ra mas parking gahuat tingala mo kung undoy kay ning tiks na mas undoy na kay ako ra may ning sudad to nga namatay lang ko ng bugoy kay naligsan man ja naton ginugtok rang duha wa may gana mangaon naton nangaon mismong inasal ang mangaon jud mi dana kay pina-analyze man jud wa jud mi nag-analyze ganina wa pa mahurot aga manok nga samantalang mangaon ni nga kuwangan ra mis sa kamanok hilak man sa undoy to man jud luha hilak pug ko ang kay mo ba jud tugmad to mi sila undoy kay mag-upload at tuman jud mi mag-upload ja napod si Jam magsirok-sirok kasi si pangauras nga papapansin ka adyo yung makamingaw ka adyo mag-upload mi mingaw na ka adyo kwa na mi adwa-duaan kay para man ka KSP man ka adyo iro hilak sunre to dagwa na hilak na ganito na ron naglain man dadaris tricycle kasabot masiko sa imong gibati kay era pa nang hilak sa una katong ang di man pukoy itoy sa una dyan naligsan pod ja ara po nang hilak aram gyud nang hilak na katong gitig basi kabang hamon itong gipusang itbi skuan na gitig basi kabang gibinuangan si kabang Sambag. Jadi bisa ko sumbaga doy nga patay gitu o jud kay mahimo kay naligsan naman ang mag natay powers ba nga pagbanha nga dagmot mo kunog ag man jud may na kuan jud na focus di nalata man jud kunog bugoy ja wa namin yung tanaw kay samot kasakit sa dughan maluoy gani kung makakita ko picture ni bugoy gikan pas gamay pas jud daga plano pa jud mi undoy nga among abertihan si Ja kay kuan naman sa 5 months naman si Ja inga na gani ko ni undoy nga ag mga picture laging bugoy sugad sa pagkabibi pang tigo muna inga na kay maghihimo ko na mig video slideshow ko na nga jamo ko na sang handaan wala nun may anak mami ra bagdadi itawag ni bugoy namo Sama pag-iskot niya. di kay maingan man ka nga atos imong mami maingan man ka sa membo ko nga ato kas imong daddy ingan pug ko di mami daddy agi ang tawag na to kay mora man to imong maman to among bata-bata dadto lagi mag-upload kay adto man jud may mag-upload sa ila undoy kay para safety mi ano nakahilak da Nakamingaw mo. lagi maghilak man po nila kay jud tanan Hindi guli ba? Ay matabo. Ewa tayo mahimo. Si Jara po siguro yung luwas. At habis kita na disgrasya. Salamat na lang ang ko. Hilas ko. Hindi ha. Sumasan na yung tipon. Oh, nag-agot sa tipon mo ha. Lamig man. Ayun, nakahila. Gusto ko ako dyan mahila ko. Mura dyan kong baka ron. Kaawawan si Tananis. Maribuhukon. Hindi na rin sa palisog hinilak. Ako ganun na ngoy mo jupuron ba? Windang lagi ning barangay San Vicente maribukok-bukol. Sakto na naman. Wala mo jipod tayo mahimo. Ang malugat ang balik ka nag-uras pwede pa laman at ang balik kag oras. Hindi tayo mahimo kay disgrasya man jud.
Unang makaingan ko guys nga. Siguro tinuod tong giingon sa mga katiguangan nga. Kung nalay kuno kay mananap, ug na ko na mahitabo nimo, ilang asawon. Siguro to. Gahapon lagi ni ingin bitaw jud ko ninyo gahapon nga. Grabe kulba na ganing murabag. Shoo, ingan ako sa abaga dari agbahan. Araraga diyan gamadas. Ingan na ba? Nakalikay ra just on report. Gamay ra pang likadya. Aguros ko. Paham to padang ng bana. Ha? Tubigon talibon to bana man siguro. Bao basta kay dari na magikahinag sa Kasagaran ng mga bahan, Sawang. daghan man. kasagaran tas bahan lagi kani may nagdali-dali gud sila. Pirmi. Kaya magdahong trailer, bangga ng mga bana. Kanunay bitaw, sila daghan bitaw disgracious bahan kay kana lagi. Emergency ba ng pag amasada? Binuang. Pasensya na mo guys, ini mga vlog karon nga di parehos usual na mga vlog nga sige tag pangatawa. Kay karon sa guys bagkat juga man kasing-kasing kay mura na jud to si jag among bibi. Spoiled magani ka jud tong undoy. Grabe lagi. Lagmi ka jud tong sudaan. Labaw palagis. Kananay tag-ija kay suundon magsudan pag ngana kato sosyal. Restaurant pag sudan gikan. Undoy magsudan ra yung tawag itlog. Kami undoy maglaga ra may itlog. Adto mo magupload og siya. Ang makamingaw mo gula to kamo sakay itong motor. Masuko ko na mo pakusog ko diyan hawid tang kamot. Manukod sa isang kamot. Sug bitaw to mo sakay mo to, mangilog mo ganito na ho. Mo sakay po.